Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus, salamat sa grasya sa kinabuhi ug sa panalangin nga ako mahiapil ni adtong nagtuo nga ikaw mao ang anak sa Dios. Salamat sa grasya sa pananaw nga ako makakita sa mga maanindot mong mga binuhat ug sa akong kalag nga ako makakita luyo sa akong makita. Salamat sa tanan labi na gayud sa akong kasing-kasing din imong gitisok ang binhi sa makabigon mong grasya nga nakapaduol kanako diha sa imong gugma. Nasayod ako nga sa kanunay imo akong gisapnay o gipanalipdan pinaagi sa imong balaang naong. Apan sa paglabay sa mga katuigan, nahadlok ako sa mga kasakit ug balatian ug nabalaka sa katapusan sa akong kinabuhi. Busa mapaubsanon akong nidangop kanimo Ginoo, nga kun moabot na gani ang takna sa pagbiya ko nining kalibutana, ayaw ako kuhaa pinaagi sa kalit nga kamatayon o aksidente. Dili unta pinaagi sa sakit, sa maayong panimuot ug mga balatian. Dili pinaagi sa grabe nga sakit nga maoy makapakapoy ug makapaluya sa akong kalag nga mudangop na lang sa dautan. Dili sa kasing-kasing nga puno sa kaligotgot ug kasilag, ulawas ba kaha nga magantos sa tumang kapaitan. Dili sa kinabuhi nga biniyaan og nag-inusara din wala nay gugma og pag-amuma. Ug dili sa akong kaugalingong mga kamot sa panahon sa kalibog og kabalisa. O Jesus, itugot nga mudangat kanako ang kamatayon susama sa usa ka maunungong higala, nga muuban kanako hangtod nga imo akong pagatawgon sa dayon. Ug sa katapusan, himua akong makasulod sa imong langitnong gingharian, aron akong madawat ang walay kinutubang grasya, magsudong sa imong balaan nga nawong. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.